isog kayo ni ba? Pulahan good. Asa ka anak ka kita, Maria? Dakuha na, oy! Ayaw na dira-diri sa akin. Wala makaidamang. Ulita, dun mo, Maria, oy! Pisa to, noon ko na imong damang. Testingi kayo. Sige, kaya umang kita lagi nagkalaban imong damang. Di ba hilak to ka ba? Ganong mahilak man ko nga pulahan man ni isog good. Nye! Tumutong ko ng baba ron. La! Naalagi mga bata nga dayo, bay! Unsa ka na ilang gikalingawan? Ban naman kaayo! Mura mag nag-away. Murag na sila giilugan bay. Bidaw be. Abi ni mo. Wala na ba na yung gawayan? Kinsa day ka? Wa ko ilabot ni mo. Wa ko kailan ni mo. Nganong naabot man mo sa akong teritoryo daw be? Imo aninin. Ano ni pangalan ni mo? Ay murag isog yun oh! Kita ka ane? Hala! Damang dyan na ba? Damang yun ne. Unya. Naamo diya. Ha! Damang ra. Na ako. Pulahan. Pulahan? Kabayot ana! Na ako dire! Ituman! Halaka! Ituman iyaha! Isog kayo na! Weh! Kumutong ang baba ron. Hoy! Ay na mo sigaway! Usa man ikaw! Paaway tagdamang! Sige. Wala hilakay ha. Ha! Kinsare mo hilak ron! Maputos yun na imong pulahan sa ako ang ituman! Kini! Ganahan ko ani! Tama. Di mo kanani mo. Sige na! Ganag yaw oy! Unya! Igawas na imong pulahan! Igawas na pwede mong ituman. Sige! Ako'y una! Wow! Ikaw, basta mo yung kamulabon! Chill lang, Choy! Giganahan lang siya sa ako ang damang! Unsa maguna imong damang, God? Pulahan! Bayot man na! Bayot bitaw! Tanaw na to ni Ron! Sige na! Time start now! Hala! Maguglo na! Sige! Kana! Pulahan ako! Kana! Putusa! Kana! Ituman ako! Patagtel! Kana! Pulahan ka na! Patagtel! Ituman! Patagtel! Saba! Oh! Wana! Ang imong pulahan! Ning talaw na! Ning ambak na! Nagbakta sa siyuta! Agoy! Wala mong pulahan! Putol lang tiil! Pelding ituman! Ha! Wala na ninakaw akong damang! Ikaw, no? Gibutlan ni mong tel! Ayaw ba numangil, Choy? Referir ako dire! Dawaka na lang! Pelde! Lagot kay ka, ha? Hala! Mudulog di ka ha? Ikaw, ha? Lagot kay ka, ha? Hala! Nagdumog na! Lagot ka, ha? Gibutlan ni mong tel akong damang, ha? Manigan ka, ha? Naglagot ako di mo, ha? Kana! Ituman versus bulahan! Da! Tagam! Ayaw lagi ko na yung pulahan! Bulahan, da!